Hi guys, masadlaw jud tanan. Magpalit kog bungon. Namingaw nagpalibot kay ipang nagilang sounds. Ganera ta ko mag-vlog sa kay agilang sounds garmi magkasuga. Puhan tong angkol dito sa Muntina tatiri. Gapo mo na siya. Dili naman tumabalik daan eh. Hindi naman tumubalik tatiri. Mo aron to. Bisir man ni bekeun. Asa magjagbay dapit tatiri. Taos Davao. Tapos Davao tatiri. Tunday. Ngunit na ko tatiri. Sambil sang buong na mong panit tatiri. Ba ma. Ibaw ani karon mo ko ana, human na. Guwapa si ka tatiri. Tiya. Asay mas guwapan Diyos at Tirsalit tatiri. Kitang tanan nga pa. Ako karon nga ako maganang nasa sakit. Lahat naman gisalay sa Ginoo ang tanan. Tawag nga nang kadlaw. Mao nang mas stress ko. Muto man ra man ko sa giingan sa doktor nga na inom tambaw, follow up check up. Dito kanon tong bawal nga na ra. Tatiri. O sa kasin ikaw. Asin tatiri. Atang tawag ta ba ni? Ako karon wala ko nang ganahan asang sakit, wala ko giatake sa epilepsy. Salamat sa Ginoo. Kaka, Puto tatiri. kamu kaon? Parat ni asin tatiri. Aslam. Kaya ato to sa garden ron. Dapay na may dapay jamu pa man tatiri. Jamu. May jamu. Ang lituwang buong ng tatiri. Ha? Lituwang buong ng tatiri. Hmm. Tatiri, lituwang buong ng tatiri. Gimingaw kung nahihilin tatiri. Tora des Manila. Ang ato masitag Manila tatiri. Nanganak ang isang anak. Nus atong muli tatiri. Ukabaw. Pas lagnam si Tita Mita tatiri. Mato ko sa garden karon kahit ako pang puston nga mga bunga sa palija. Ingan mas kuya. Nga ako nung susihin kada adlaw og naabay kuan. Mga bunga nga pwede na puston. Ang tuong karon kakita ko mga bunga ganiha. Daghan. Isod yung bunga. Hindi na mo isod. Akan ang manis mananap. Malingan ako mangingani kada adlaw na ako makita mga bunga pang puston. Suro-suro dari sa palidahan. Nay daghang mga insekto baga pang kanon. Kita duwa man ko kuya. Agpalit ako nung isod kanay ko nung agisang tumoy. Wa na siya buwak, napatay na mo nang ko nay angay jud isod. O kara ko ingani ko kada adlaw. Mansud sa mga bunga sa palida. O sa pagtan ra ko og nay magpatugtog kanang grabing kasuga kaadyo. Puntan ko kay Alawaros. Tawag din isod, kan ang maniskuan. Mga insekto. Magbut-libot ko dari og nabay palidya nga kuan. Isod. Uy, kaningan nga napay buwak ng skuya. Di pa kuno pwede isod ni. Unsa na og batang-tang nagidang buwak. Ang rasod ni kuya gapon. 100 kapin ka buok. Isod na karong hamin sa gidang kuan. Okay na ni. Isod na. Kita nga sa kay di kadyo. Habog. Makayar na ho. Huwag ko magkito-kinto. Putos na siya. Safety na ni. Dara po kuspikas. Sinapadan ni uday mga uod lagi kuha ning uod kay isa ni nga maka daot. Aw di lagi. Ato ah. Di lagi dia. Di ara ko na. Daghan ko na isud sunod daw kada kami mga bungang kagmay. Kumbati sa kinto-kinto. Kaning naa pa sa buwak.
Di pa ni sa isod. Ana na isod matang-tang lagi sang buwak. Nadaghan na yung mga pinutos ng kumbitay. Puti-puti. Maragi putos ni kuya gahapon, daghan. Uta pa jud. Ako nakitaan. Day. Tabag ilin og nabay palitan isod day. Di ko kay daw patiri. Ngani ba? Kaning palitan nga batin-batin. Si Banji. Ha? Si Banji. Si Banji guwapa. Naray? Nagka sabon jud ka mga tama eh. Siya mo guwapa kay siya na nahalin daghan ni anak. Yung magkilag maot. Ha? Tabang sa tanong ay. Kaya ko kita. Sud lagi. Kaya mahamis. Udah mo na may kabuok. Dapat bari sa habog. Ito na nagkaabot. Hala kinto. Kumbati na kinto. Kasi doon may puto ta. Kaya may kaabot. Darak ko na. Seran, hala. Pero dabong po ni siya. Di pa niya ngay harveston. Kamis jud. Kasi isod sa lupin. Wa naman yung kuya gasod gahapon. Kaya dagko na. Isod, kaya arong di kabibon sa insekto. Sikin siya. Og mubo ra dali ra kay di naman ta magkito-kinto. Isa, duha. Allah. Salamat sa Ginoo kay ni bunga og daghan. Unahan rin kay habag-habag. Ay! Nanas nanay? Naduga lagi sanay. Major isod kay mubura. Pwede na ko magtukong. La, kumbati tiryang. Inganing trabaho amalingaw ko. Sapot na ako may magpatugtog gusod ka adyo ba? Sabag ingani ko mag-vlog. Maka daot sa ang vlog. Kana na. Putos na. Agubang dagko wa nag-sud ni kuya ra ha. Wa siguro na utanon. Nauli na sanay. Di din magin po ba? Kani mga dagko kay di naman ni paak sa mga insekto. Katuro manggagmay di may ilang paakon. Sa matag na ibuwak kay humutan sila sa buwak. Yung paakon. Okay ra di sud. Kung dagko na. Excited ako mo harvest dani pohon. Salamat sa Ginoo kay ijang gipabunga og daghan. Tambok ka adyo dari dapita. Grabe tambok jud. Gakapoy na ko.
ug wala pa ko matiwas og pangita og bunga nga pusto nun kay gikapuyon ako. Nana, daghang ko na sud. Nga mga bunga, nagputi-puti na. Nagsi. How's your sleeping? Mga kay imong gigunahan ay. Oo, oy. Kita rin magsuroy-suroy dani. Di na ba dyan pa jama-jama magsuroy-suroy ng mga kawatan kay kurintihan dyan magabi eh. Patay dyan na dyan, kapihan dyan mo ugma. Yan ang ibutang ni Kuya Ajoy dani. Hala jud, kuruntihan. Irig dyan mo dyan. Patay dyan mo gawin samad. Dapat tayo tubig katang hugatas. Ana na dyan may bawag kan sa dyan kawatas puti. Ha? Ani na dyan may bawag kan sa kawatas puti. Huwag na na ihaja. Kaya makurintihan man. Batangan ko ng kuya wire may kanang may kurinti. Hala jud. Di mo nang gihagaan ng kuya ndak ka dyan ni pilijahan. Pangawatan ra. Nag-usok pa. Ako na apel ra dyan kung panguhag usok. Nga gajud. Patay ra dyan mo ko sa majud. Hala jud. Unay ta. Ngawat ay pagka. Di ka nang suri ta gabi. Wala mo suri lagi pagkagabi eh. Matalas pa ni ja. Nagito ko piyasa lagi. Bitay dyan yung dila. Alba. Mulik si Aliana. Ala di mo magsuri na gitgit na. Suro-suro na nagngit-ngit na be. Kaya naibutang ni kuyang kurente. Mabitik mo. Impute. Nangapay na. Andiyan si Pandag si Kabang. Unay. Mo lagi. Usigro pa na. Oh, tala man ang iro ng gabi. Sigurado. Pwede magsuri-suri dan. Basta kasi warning nga na mo daan. Parang di bawasan ang buhay. 2078. Ag mga sinusitisin tanan. Dusmel. Sanay, pila? Ag namatay, wa pa tanggalan ni Jack. Agwa mamatay. Pila ka buok? Wa pa namatay sa kay Pila mo kasi nung sinay? 2078. Sus, ginukuran na kaya mo mangihis Facebook. Ano na? Manay. Tambunin ng punuan. Mo man ay nag-trending ron. Kadaghan si pangihi. Ikuha Facebook dya pakita. Dira di sila mauwaw. Ngilad. Makakuan pala madyo ko adyo kasapan ng mga batsiha. Mga tiguang na dira. Nay, isugo sila sila. Nay, ingon na nga. Dong areston. Tinaw pa akong ihi dong. Sino buwang na? Tambunin ng punuan. Sino natin? Ay. Oo, lalima mo. 2,000 mo kasi si dya. Puti uputlong kamera na. Ito na isa ni nga dong areston. Ang tangan na gini. Lawa na nalagyan na ni dong areston. Areston. Nay, nay. Ano po? Nay, pangihi nay mo sa pag-asa na yung trending ko nay. Pangihi lagi nay. Bahala itong sa mo diha. Mahal ko pagbilang ako. Bahala itong bangon sa mga badi ng mga sa mga badiha, dira. Aron. Dira lang mapanti na tuhod ng labaw tuhod. Nag-ihirap pati sa telisiw dira, ngilad. Pagkawaan na lagi. Aron dira. Pangihi lagi nay. Pagkaitas kuan tayo na nay tay. Tago ang sa mangihi. Hindi pakita lang din nila noon.